kinabuhi ko. Jesus, isa kay babaw sa mga pagdaig ko. Ibayaw ang mga gamot o iluhod ng mga tuhod para magdaig sa kaayo mo, Jesus. Isa kaming kinabuhi ko, Jesus. Maghimong kapuno, ibabaw sa mga pagdaig ko. Ilukso ang mga tiil, kung ibuka ang mga ngabil para magdaig sa ngalan mo, Jesus. Para magdaig sa ngalan mo, Jesus. Para magdaig sa ngalan mo, Jesus. Sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Sa Shine FM, adunay kadaugan! Adunang maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulay
kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday nagpanalangin sa matag usa. Ilabi na sa ato ang panag-uban karon ni ining maong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa atong pagsugod ni ini ato ning sugdan og ablihan diha sa pagampo ug dili nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa atong sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga may nagatiman kanamon ining adlaw, ug Dios nga nagbantay, nagpanalipod sa matag kinabuhi nga misalig midangop kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo diin amo ang naangkon ang kalampos sa kadaog panalangin ining adlaw o Dios. Ug sa amo akaron nga panag-uban, salamat o Dios sa imong mga panalangin nga mao ang imong pulong nga mao imong giandam alang kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming panalanginan diin ang among kasing-kasing makadawat ni ining imong mga pulong nga mo'y among gikinahanglan nga among masabtan ug mabatunan sa among pag-alagad kanimo. Salamat o Dios Amahan sa imong pagpanulti ug pagbisita sa matag usa. In Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi ni Jimel Reyes. Maayong gabi Pastor Gideon, naglantaw na pud ko sa imuhang live. Pastor, request ko awit makalangit lahutay. Si MG Siyang Ligaspi. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Matod pa ni Nars Boyan, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Amen. Pagkanindot sa awit. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Velinarius K. Florentino. Matod pa, dalaygon ang gamahan ng Ginoo. Salamat kaayo sa Ginoo ug sa lamat sa imo ang kinabuhi Pastor Gideon. Maayong gabi o God bless you all. Good morning, good evening. Maayong gabi ni Daniel P. Uga. Neria Amante, good evening Pastor Gideon Wasing in Balok, Santo Niño, Tanay City. Mayong gabi pag-usab ni MG Siyang Ligaspi. Kaan kayo ang kinabuhi basta kauban ng Ginoo. Sa mga pagsulay man pero carry ra gyud kaayo tungod sa tabang sa grasyas Ginoo. Mayong gabi ni Daryl Herolaga, malipayong gabi Pastor Gideon og malipayong gabi usab sa tanan. Sister Mercy Dita Losterio, good PM Pastor, salamat sa Ginoo kay naa na pod ka live og sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat kayo sa inyo nga pakig-uban. Mayong gabi ni Alex Ganzo Umag. Mayong gabi ninyo diha Brad. Salamat Pastor. Maayong gabi sa tanang mga anak sa Ginoo og kanunay nagsubaybay ni ining nindot nga tulumanon. Request ko awit makalangit labod. Salamat kaayo Pastor. Ako tagahan og pagtagad ang awit makalangit mga kaigsunan nga labot diri lamang sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ug alang ni atong mga naay mga request pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa atong programa. Mayong gabi ni Bing Dandan. O salamat kayo sa inyong pag-share no sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong
Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Kilisti Pargan Rivas Revolin. Pastor B. diha sa imuhog, pag-great akong papa si Pastor Nato Kilisti ug Mama Marilyn Kilisti. Maayong gabi ninyo diha, Pastor. Pastor Nato, salamat kaayo sa inyong nga pag-uban o pagsunod sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Catherine Andian Ados, ming gabi Pastor from Dipolog City. O matod pa ni Michael Romano. Mayong gabi Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa atong kialagaran. Amen. Dalaygon ang atong buhing Dios. Mayong gabi ni Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon og apil nas mga viewers, listeners. Salamat sa Dios sa ihang apag-atiman natong tanan. Bisan pag atong matag-adlaw panginabuhi ang Ginoo nag-provide. Request awit makalangit Pastor Gideon, katamis sa imong ngalan. Thank you Pastor. You're welcome Sister Nars Buyan. Matod pa ni RCL Matondo, dalaygon ang maayong gabi Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios watching from Sarangani. Request ko og prayer unta mahunong ang pagsakit sa akong tiyan, ni kalit lang sakit. Mawa ra gyud na, I declare in the name of Jesus. RC, mawa na in Jesus name. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon. Praise God. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Nag-atang gyud ko sa imong live. God bless you always uban sa tibok mong pamilya. Request ko song Lahotay. Salamat. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Hirosili B. Alaba. Mayong gabi Pastor, makahappy kaayo Pastor na makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay makakaon ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. God bless po. Mayong pagpaminaw ni Shirley Tumaudo. Salamat kayo sa inyong pag-share ni Pop Zilon Mingito. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa inyong pag-share sa atong programa. Si Milani Dandan Rivera, ipalo tikaw Sister Milani ha. Mayong gabi ni ni kalitrag daghan no. Ako aning mayong gabi ni Brother Emilio Cabugos og ni Rogen Pahardo og si Ginelian Rico Wagas. Blessed evening Pastor Gideon. Gracias sa Ginoo. Di ana pod ko supay chud sa imuhang live Pastor. Dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi og sa tibuok pamilya. From Carcar City, Cebu. Always kaayo kong mabless sa imong mga pahinomdom sa pulong sa atong buhing Dios. Salamat kaayo sa atong buhing nga Dios nga nagpanalangin kanimo og sa imong Pinoyanan. Si Wilda Crossperio, good evening. Si Catherine Andian, mayong gabi Pastor sa tanan naka-view sa maong live. Okay, ni Jocelyn Alvarez matod pa, maayong gabi Pastor. Og watching dere sa Trinidad Giholngan. Salamat ang Dios. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Request kog awit makalangit na saan nakaya ako. Salamat sa Ginoo. God bless sa tanan. Di
pagpaminaw, maayong pagig-uban ni Teresa Castor. Hi Pastor, hello. Mayong gabi kanimo og sa tanang nagsunod ni programa Pulong Mo Kinabuhi ko. Og ni Shirley Tumaudos, maayong gabi Pastor Gideon Cadelaro og sa tanang nagjoin dalaygon ang atong buhing Dios. Pastor, request kog kanta Pastor. Dios ang nagpili. Salamat Pastor and God bless. Ako ana nga pangitaon diri ha. Ang Dios o Dios ang nagpili. Request si Sister Catherine na request kong song Dalang Panan. Awit makalangit diri sa to ang programa Katamis sang ngalan. Katamis sa imong ngalan. Akong ipasod ha, Katamis sa imong ngalan. Katamis mo Jesus, pagkahibulungan. Katamis sa imong ngalan. Di buong kalibutan, dili ka itupngan. Busa kami mag-ambahan. Itubos mo Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Mary Nils. Mayong gabi Pastor og mayong gabi usab sa akong mama nga naa diha sa Cebu. Happy Mother's Day. Mama kong naminaw ka karon sa programa ni Pastor, ma. Happy Mother's Day. I love you so much. Mama, salamat sa pagbasa Pastor. Okay, kanindot no. Pinahungaw pag yun. Sheila Meliken Otero, mayong gabi Pastor. Watching here while nagkaon. Salamat sa Ginoo. La pagtapad pog tubig, no? Pagtapad og tubig. Okay, akong ipasod ang awit makalangit na saan na kaya ako para ako ang mapatukar pod ang uban. ang buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inatupag ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinamon mo ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala si Jesus sa atong kinabuhi, asa na siguro ta.
awit mga kaigsunan nga nagpamatuod nga giampingan gyud ta niya. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Roberto Luardo. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi, bro. Kumusta mo diha? Maayong gabi ni RC Matondo o ni Marinez. Pastor, ask lang ko unsay title aron nga song, Pastor. Nasaan na kaya ako? Nasaan na kaya ako? Si Jinbert Love. Maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa kinabuhi nimo na ginamit sa Ginoo. Praise to the Lord. Pastor, request ko awit o kanta kung wala ka, nasaan na kaya ako? Ako nang nabato ka lang. Nang isang katulad mo sa masamang gawa, hinango mo ako. Bigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Hindi ko malimutan nung ako'y napalaban. Humihiling ang kaligtasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Walay makatupong sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jmar Cabalida. Si Rosilyn sa Busa Garces. Maayong gabi, Pastor Dalaygon ang Dios. Bag-ura ko manahuman og reply sa imong live kanina buntay. Basta mo diha, Sister Rosalyn. Ang Dios magpanalangin kanina. Sister Prima Tulabing Silvano, maayong gabi sa tanang viewers, sa tanang kasunod sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat, Pastor, og sa imong pamilya og sa tanang pamilya. Request kanta, Pastor Milagroso. Awit magkalangit nga gi-request diri sa atong programa, Dios ang nagpili. Mayong gabi ni Jacob, mayong gabi from Laak, Davao de Oro. Si Rix Dongo, good evening, Pastor Gideon. Karon nga gabi nga makadungog na pod kami sa pulong sa Ginoo. Patabang og ampo sa akong asawa, unta mabuntis na unta sa siya. Panalangina na unta mi sa Ginoo. Patabang ko pod ko ampo karong John 3 nga dula basket na mo unta tagaan unta mi kusog og lahotay unta unta ang kadaugan namo. From Rix Dongo. Santo Niño makilala Cotabato, request ko song walay kumpara. Kanang imuha nga prayer nga tagaan mo kusog lahotay, buhatan nas imong ehersisyo. Pag ehersisyo gyud sakto, di man nimo makuha kanang kusog og lahotay kung wa kay ehersisyo. Muna nga exercise gyud unsa pa man ang kuana. Kana usa pa man ang John pa pila pa ka napay pila ka semana, pero mas maayo gyud anto unta to mas kanang tuwa pa ka sa April nagsugod og exercise para mas taas kay kag hangin. Di magud nato makuha ang hangin kung dili sa tamo exercise. Una nga imo gyud nang buhaton kanang pag-exercise. Sige kag jogging buntag gabi buntag hapon, jogging gyud niya mas maayo magkuan ka og mga bus sa kilid sa imong hawak sa imong tiil para taas kay kag layat. Iniglayat nimo rag dugay kay mutugpa.
nabitawng mura kag mulutaw sa hangin. Muna nga kanang atong ipangayo ato gyud nang buhaton. Ato anang giampo ang mga asawa Rix Dongo nga makaanak pod. Ato nang pangayoon ni Lord. Si Bilin Largo, maayong gabi, Pastor Wansing from Agusan del Sur. Di ako Agusan Pastor, prayer request. Okay. Si Bilin Largo, okay, salamat kayo, mga maayo among biyahe paingon sa Cebu, Pastor. Wow. Si Philly Impins, mayong gabi, mayong nga pakiguban usab ni Shirley Tumaudos, matod pa praise God, pagka nindot ka sa kanta, makahilak sa da. Salamat sa Ginoo gyud. Sister Teresa Castor, Pastor, pwede ko request og song Labaw sa Tanang Butang. Salamat sa pagpili sa Ginoo. Si Nong Crispin Plando, Nong mayong gabi nimo diha Nong. Ang Dios pa dayon magapanalangin magalig-on sa inyo ang kay nabuhi. Matod pa, musta lang ko ninyo Pastor. Okay ra gyud mi Nong Crispin. O niya, okay ra mi dire. I hope makabisita mo dire. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Nong, dalaygon ang Dios. Mayong gabi ni Belen Ortiga, mayong gabi Pastor. Si Belen Largo request ko Pastor, ikaw ang kusog. Okay, ikaw ang kusog. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Susi Conde, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat ni Lord may ulan na dire among dapit atong kadlawon. No? Salamat sa Ginoo. Ato kuno miaging kadlawon. Si Rosana Puli magumway. Good evening Pastor Gideon, once again from Liberty, Tampakan, South Cotabato. Request kog song imong gonit. Mayong gabi ni Jenbert Love, makalipay gyud basta maka-live ka Pastor. Makapawala sa kakapoy namo kauban si Lord. Salamat kayo Pastor lagi pag-live. God bless always to all. Ganyang buhay mo noon Pastor, hindi na matanggap si Lord. Ganyang buhay mo noon Pastor, hindi pa natanggap si Lord. Tinuod yun. Si Maria Presente, good evening sis. Si Rojen Pahardo, maayong gabi matod pa ikaw ang kusog. Salamat sa inyong pag-request. Si Michael Romano, matod pa na ako'y bukol sa ako likod dapit sa liog. Nagampo ko sa Ginoo Pastor nga mawa unya gabi ingon ako asawa butangan kunog laway. Mawa ra na ato ng pangayoon sa Ginoo. Awit makalangit milagroso dire lang sa ato nga panag-uban. Okay, sorry kaya nang naputol gamay. Ako rang balikon ha. Maayong gabi ni Lolita Amis. Matod pa maayong gabi Pastor Gideon. Bless evening everyone. Minaw na po ta sa pulong sa Ginoo, pulong sa Dios. Request ko awit makalangit, ikaw ang sandigan.
Sister Teresa Taganas, good evening. Si Belen Ortiga, maayong gabi. Si Annalyn Tundag, maayong gabi ninyo diha. Og ni Inot Magdadaro Mercader. Wow, unsay title ana pastor? Request ko kanta pastor, tumawag ka. Maayong gabi sa tanan. Ang Dios ang nagpili mo to'y title ato, Brother Inot or Sister Inot? Mayong gabi ni Sister Delilah Maraasin, Pastor. Mayong gabi paampo ko, Pastor. Nga madayon ang akong transaction, Pastor. Daghang salamat. Dayon na, salig lang. Si Rodsel Gaba Singgit, request ko, Pastor, walay sama. Mayong gabi ni Dong Raymond og ni Day Maring nga nanuka diha sa Cavite. Mayong gabi ninyo diha. Mayong gabi Pastor og sa tibok nimong pamilya dalaygon ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Si Evangeline Bugo Galay, follow ti kasis ha, Sister Evangeline. Mo-follow ko sa imong page. Mayong gabi Pastor og sa tanang watching from Saudi Arabia. Si Fidel Rosario Kiring, good evening Pastor, watching from Katublian, Hinunangan, Southern Leyte. Og mayong gabi ni Sister Inang o Baris. Matod pa ikaw ang kusog. Ako naning giandam dire. Nancy Ado Evangelista, mayong pagpaminaw from Bicol. This is the first time nga nakadabas ako og Bicol. Kaya na ako ikauban dito sa una Bicolano. Nagtrabaho ko sa Sangandaan sa Malabon. Si Jinbert Love, bato pa, pwede ikaw kanta Ginikanan. Ako ng katahon, Ginikanan. Mayong pagtumbaya sa ato ang mga suking tigpaminaw, mga pinalangga nga mga listeners sa Shiny P 101.3 nga nanuka dire sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Ilabi na ni Brother Moses Cardente. Mayong gabi ini mo Brother Moses o ni Brother Pedro Arsula. Mayong gabi ini mo diha Brad. O sa tanan nato mga kaigsoon ng mga silingan, good evening. Mayong gabi sa mga tamayong family. O mayong gabi may pagiguban ni Papa Binbin, Mama Bibin o ni Kau Joel Inday Cora. Mayong gabi o may pagpaminaw ni Brother Ramon o ni TLB. Good evening sa mga De Villiers family. O mayong pagiguban, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga kanang naka-tune in na gyud sa ilaha mga radio set sa 101.3 Shiny FM number 1 sa inyong dughan. Kay maoy naghatod sa mga pulong nagtinaw gikan sa balaang kasulatan. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Janar de la Rosa Istante. Maayong gabi Pastor Gideon, lakip sa tibok mong pamilya, watching from Bulacan. Pastor, nagdamgo ko about sa akong work. Nagpatawag og meeting ang among amo. Sa dihang nagkatigom na ang tao, ang tanang tao nga trabahante, kalit nga naay ning kalit nga ng bato sa among panagtigom. Naigo ang among amo sa bato, dayon gitabang siya sa mga tao. O niya ang nagbato na sa baybayon dagat. Tapos ako Pastor namunit og kwarta nga tiglinipo nga bag-o unsay pasabot ani Pastor. Nag-struggle man gud among company. Dili man gud amo sweldo. Ang usa sa ako ang ikadvice ninyo, dad-a sa mga pag-ampo inyong amo. Niya ang bato nga gisgutan dinhi, kanang gibato matod pa dinhi sa giingon dire. Tapos among panagtigom na igo ang among amo sa bato, dayon gitabang. Iampo ang imuhang amo nga dili bitaw magbisyo. Na ay something
wala mahimaya ang Dios na ay usa ka kanabitang makaingon tang buhat nga wala mahimaya ang Dios. Mahinungdan nga nasirhan sa panalangin. Unya og ang nang bato na sa baybayon sa dagat, tapos ako pastor namunit og kwarta nga teglinibo. Siguro sa imuhang pagtrabaho kung pananglitan mawagtang ang company, dunay panalangin ang Ginoo, dunay pabor ang Ginoo nga iyang giandam alang nimo. Di ka angay maguol, di ka angay mabalaka, kay dunay giandam ang Ginoo para nimo. Awit magalangit labaw sa tanang butang. Ayaw kabalaka, dunay panalangin giandam ang Dios nimo. Unya iampo ra gyud ang inyong amo kay dili maayo ang gipakita sa imong damgo. Iampo gyud nga wa gyoy bisyo. O kung naaman mahundang siya para dili ma-bankrupt ug tiwas ang inyohang company. Si Janelle Rico Wagas, pastor request de ay ko kanta, kana lang imong kantahon pas asa man ato Sister Ginaline. Request kog song pastor adto ta sa langit. Bilin Largo, salamat pastor, to God be the glory. Kung ikaw, Diyos, di ko makaubah, labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang butang, gihigugma ka. Oras sa ato nga programa alas 8:30, human aning labaw sa tanang butang, akong katawon ang lahotay unya moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Diin mabasa diha sa unang Korinto kapitulo 2. Niya magsugod og bersikulo 6. Ang kaalam sa Dios. Kung mawala ka sa akong giliran, mag-unsa man ang kaaniyag ni kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban, labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos. Oh, Diyos, kalinaw ko sa kanunay, katampan ko sa kanunay, oh Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos. Oh Diyos, kalinaw ko sa kanunay, katampan ko sa kanunay, oh Diyos. Oh Diyos, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipon ko, Diyos. Oh Mayong gabi ni Masaglang Juvelin. Mayong gabi pastor, patabang ko ampo sa akong papa nga taga unta og kaayuhan ang akong papa bisan pa man sa ilang kusog kadasig.
Pastor sa pagbasa. Salamat sa pagbasa. Si Paulino Tenorio, maayong gabi Pastor. Salamat sa Diyos, nakasama na naman ako ngayon. Wow. Si Ruel Lacson, maayong gabi Pastor Gideon, paampo ako sa pamilya namin, salvation, protection, good health. Ang presensya mo, labaw sa tanang butang, hihiguman, kay ikaw Ginoo. Sunod ani mga kigsunan, akong katahon ang lahotay ginikanan. Nya daw na to yung request matod pa. Ikaw na ilay bahala Pastor kanang imong kanta. Manani mo ato nata sa pulong sa Ginoo. Ikinahanglan ka, di ko'y gabay. Mayong gabi ni Susana Pableo. Mayong gabi ni Sister Michelle Tuco, maayong gabi, may pakiguban. O ni Romelita Bugais, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios. O niya kantang still, muraga dili na matukar. Atorang suwayan kay daghan pa kaing waiting. Si Bernadette Alsola, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Request ko makalangit Pastor katong imong kanta gaksa. Okay, ako ang katahon diretso, ako ang gitarahon. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa atong panag-uban. Akong katahon na ang awit makalangit, diri sa atong panag-uban. Lahutay lang. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kalunya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kun mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya kaniya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot kunya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan,
do na may utlana usa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mo lahotay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na ayaw kalimot day kasya ug dili ka kapsan sa tanang buta kung si Jesus karon imong lagaran dili ba may kinutuban man ang tanan kalisanan kasakitan do na may utlanan usa ayaw kaluya kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ikagini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan ikagini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan kabataan karon angay gyung monitoron sa gadget kontrolon sa module paansiron ayaw gayot pasagdahi ang cellphone mo tagogi kaugmahon nila nas pagdumala ikaw gini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan ikaw gini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan kabatanunan karon angay gyung giyahan sa Bible tudloan aron na ay pamatasan ayaw gayot pasagdahi sa email paundangan aron makatarong pag-eskwela ikaw gini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan ikaw gini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan ikaw ginikanan angay magmahinampuon tulong sa Dios tipigan kaiwagas Pinoy anan ikaw magmainampingon kay ikaw ilang panaginan kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw gini ka na bata mo tudluhi bata mo giyahi tudluhi pamatasan.
kalibutan. Walay kasayuran, Biblia ang isgutan. Daghang pangutana, bahin sa Biblia. Kay kini tunutunan, matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan. Akong nabantayan, ang akong kausapan. Sayop di ay sila sa ilang ituuhan. Kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makablagan. Kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan. Walay laing pangalan, makahatag kanimo o kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Nahisalaan ako kani ato walay kapaingnan, ang dalan nangingita sagong mamo Ginoo. Nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako. Kalista nagkasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mobulag ako kanimo. Daan ako ikoyo mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasa mo. Presensya mo po ako Ginoo. At nailain kong gitingo saat mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos gaksa ako. Nahisalaan ako kani ato walay kapaingnan, ang dalan nangingitan sagong mamo Ginoo. Nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako.
sakita, itabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulak ako kanimo. Daan ako, ikuyog mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasam mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Anay lain kong gitinguha, saat mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos kaksa ako. Labaw kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dokhan ko, kuyogan mo ako. Higpit, Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, buuan mo sa kasa mo. Presensya mo pun ako Ginoo. Anay lain kong gitinguha, saat mo maangkon ko sa guma mo, o Diyos kaksa ako. Sa guma mo, o Diyos kaksa ako. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, Ato ta mga kaigsonan sa paghisgot sa pulong sa atong buhi nga Dios. O akong gihangyo matag usa nga ablihan ninyo ang Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 2. Ang atorong hisgutan mga kaigsonan kining kaalam sa Dios. walay maika Unang Korinto sa imong gugma. Unang Korinto kapitulo 2 versikulo 6. Ang kaalam sa Dios. Og ang ato nga pagahisgutan mga kaigsonan mahitungod ni sa kaalam nga gikan sa Dios. Kung kanus anato ni mabatunan og unsay mga ilhanan nga nabatunan nato ang kaalam sa atong buhi nga Dios. Mao ni ang ato karong hisgutan mga kaigsonan sa atong panag-uban diha sa unang Korinto kapitulo 2 6 hangtod sa 16. Unsaon aron makabaton sa langitong kaalam og unsa ang mga ilhanan. Importante mga kaigsuonan nga makabaton ta sa langitong kaalam og sa ato ang pag-angkon nga nakabaton ta og ni-an nato ang langitong kaalam, kinahanglan makit-an nato ang mga ilhanan niini. Sa magod mga kaigsuonan sa usa ka tawo nga buutan, mailhan nimo ang taong buutan mga kaigsuonan, mailhan nimo ang taong buutan mga igsuon kung wala say mga bati nga mga pinulungan o wala siya mga bati nga mga binuhatan. Muna nga ato rong hisgutan kining kaalam nga gikan sa Dios. Ang kaalam sa Dios
Matod pa sa size apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilahang kinabuhing Kristohanon. Naghisgot akog kaalam. Hinuon dili kini kaalam nga iya sa kalibutan niining kalibutana o sa mga nagmando niining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyahang gililong sa tao apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Og walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam. Kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo sa wala unta ilansang sa cross ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita og madungog og wala gayod palandunga sa tao mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang ihang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa ni adtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa una-una sa usa ka tawo gawas sa ihang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu niining kalibutana kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang ni atong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espiritonong paagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bili sa tanang butang, apan walay bak kahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan batunan nato ang salabutan ni Kristo. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag-usa nga nagsunod og naminaw niining atong panag-uban mahitungod sa kaalam gikan sa Dios. Dinhi sa atong gibasa mga kaigsuonan sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 16, diha gipakita mga kaigsuonan nga adunay tulo ka klaseng espiritu. Dunay tulo ka klaseng espiritu ug dunay duha ka klaseng kaalam. Ang tulo ka klaseng espiritu mga kaigsuonan gipakita o giklaro diha sa bersikulo 11 o sa bersikulo 12. Espiritu sa tao o ang espiritu sa Dios o ang ikatulo, espiritu sa kalibutan. Diha sa bersikulo 12, wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana. So dunay tulo ka klaseng espiritu. Ang espiritu sa tao o mauni ang espirituha mga kaigsuonan nga bugtong nasayod sa hunahuna sa tao. Ikaw ug ako, wala gyud ta masayod sa hunahuna sa matag tao. Pwede nato nga say tagna-tagnaon pero dili gyud ta katagna sa tinuod nga gihuna-huna sa tao. Naaman siguro'y kanang makaingon tang makaigo pero wala gyud lagi masayod. Gawas lamang sa imong espiritu nga naa nimo. Now, nganong masayod man ang Dios sa imuhang hunahuna? Tungod kay ang Dios mga kaigsuonan nagpadala siya og gasa. Og ang gasa mga kaigsuonan nga gisaad sa Dios, mabatunan lamang ni sa tao nga pinasaylo. Ang gasa sa Dios nga gisaad sa Dios ang makabato niini katong mga taong pinasaylo. Now kinsa man ang mga taong pinasaylo? Katong mga tao nga ning biya sa sala. Kay ang tao nga nangay pasaylo nga gipasaylo mao katong mga tao nga mingtalikod sa mga buhat o mga sala sa lawayon at ubangan sa Dios. Ug sa diha nga gipasaylo siya, ingon ang wali ni Pedro diha sa buhat kapitulo 2:38 nga madawat nato ang gisaad sa Dios nga mao ang balang espiritu. Og sa diha nga ang balang espiritu madawat na sa tao,
igsuon ko sa Ginoo gipakita ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8:16 man siguro to nato nabasa. Ako nang sigurohon ug ako nang check-upon kung naaba na sa Roma 8:16. Ako nang check-upon tuguti ko sa pagbasa mga kigsuonan sa Roma 8:16 para masiguro nako nga nasakto ba ang ako ang paghatag og bersikulo. Okay, magkahiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ang balang espiritu nga gisaad sa Dios mabatunan lamang ni adtong mga taong gipasaylo, mga tao nga nimbiya ni talikod sa sala. Mao man ay mga taong gipasaylo. Kay ang tao nga nagsigi ra gyapon pangayog pasaylo niya, nagbalik-balik ra gyapon sa pagbuhat sa sala ngayang ginulsolan wa na maghinulsol. Nagdula-dula lang na siya o limbungan ra niya ang iyang kaugalingon. Sa dihang madawat sa tao ang gisaad sa Dios nga walang espiritu mga kaigsuonan, makighiusa ang Holy Spirit, that is the Holy Spirit, ang espiritu sa Dios, makighiusa sa espiritu. Mao na nga masayod ang Dios mga kaigsuonan sa imong una-una. Sumala sa giingon ni propeta Jeremias kapitulo 17 bersikulo 10 nga ang Dios nagsusi nagusisa sa matag hunahuna kasing-kasing sa matag tao tungod kay naaman say agianan. Pero ani adtong mga tao mga kaigsuonan nga mga taong dautan og wala maghinulsol wala magtagad ang Dios. Matod pa sa Biblia pinasagdan sila sa Dios. Mga tao nga pinasagdan. Pero alang nimo nako nga nagbaton sa espiritu sa Dios, mga inatiman kita sa Dios. Mga inatiman kita sa atong buhi nga Dios. So dunay tulo ka klaseng espiritu. Espiritu sa tao, espiritu ni ining kalibutana. Unya kining espiritu ni ining kalibutana, ingon si Pedro mga kaigsuonan sa Efeso kapitulo 6, mauni nakigubat og dihatan nakig-away. Matod pa niya wala kita makig-away sa unod og sa dugo, kundi nakig-away kita batok sa espirituhanong gahom sa kawanangan. Espiritu nga buot mo ilog, buot mo guba, mo kawat sa atong nabatunan nga kadaog kabaguhan o kalipay kalinaw sa diha nga atong gidawat si Jesus Christ ug atong gikinabuhi ang ihang mga mensahe. Diha sa atong gibasa mga kaigsuonan, duna po'y duha ka klaseng kaalam. Kaalam sa tao o kaalam nga langitnon. Gitawag sa kaalam sa Dios mga kaigsuonan kos Ginoo. Og ang Biblia wala gyud muhilom ni ining duha ka klaseng kaalam. Importante mga kaigsuonan nga makabaton ta ni ining duha ka makasabutan ni ining duha ka klaseng kaalam. Og ato gyung tan-awon kung asa dapit ta asa sa duha ka klaseng kaalam ang atong nabatunan. Now, ang Biblia mga kaigsuonan nagsulti gyud nga ang kaalam makahatag nato og dako kaayong katabang. Kay ang kaalam mga kaigsuonan mutabang na nimo og paglikay sa kalautan, paglikay sa kalaglagan, mudala na nimo sa panalangin sa Dios, mudala na nimo mga kaigsuonan sa kalipay kalinaw og magmauswagon og madaugon ka sa tanang panahon. Now atong hisgutan mga kaigsuonan ang duha ka klaseng kaalam ato ring ila-ilahon pinaagi sa balaang kasulatan. Diha sa Santiago. Dunay duha ka klaseng kaalam mga kaigsuonan diha sa Santiago nga atong hisgutan. Si Apostol Santiago ang makapasabot ni ini kanato ni ining duha ka klaseng kaalam. Sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 13 magsugod ko sa pagbasa ug sundan lang ko sa pagbasa ni ini aron sama mga kaigsuonan nga ikaw usab nakapamalandong sa ato ang sa mga pulong sa Dios. Kung diha kaninyo may nakulangan, kung diha kaninyo may maalam og masinabuton kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos og sa kaalam. Kung ang tao nga naay kaalam, kinahanglan nga makit-an ang pagkamapaubsanon. Kasagaran mga kaigsuonan kanang taong mapaubsanon kanunay na siyang mulikay. Pero ang tao nga dili mapaubsanon kanunay manghagit. Kanunay nang manghulga, kumbaga, kanang mga kaalam nga dili mapaubsanon. Pero kanang mapaubsanon, keep silent and prayer kanunay na sa Ginoo. So kinahanglan ang tao nga naay kaalam, kanunay mapaubsanon,
Unya matud pa apan kon sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina kanang kahakog kadalo ayaw pagpakasala batok sa kamotoran pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kalam. Ang maong matang sa kalam dili langiton kun dili kalibutanon, dili Dios non kun dili yawanon. So ang kalibutanon nga kaalam dili gyud na siya maglagyo sa gitawag yawanon nga kaalam. Yawanon o kalibutanong kaalam magkuyog gyud na siya. Maurag gyud na sila mga kaigsonan kabantay mo anang mga tao nga nag angkon nga malamon pero dili kantigong mo paubos. Napataka lang na siya istorya. Magpataka lang na og kanang bisag unsa na lang. 15 ang maong matang sa kaalam dili langiton kun dili kalibutanon, dili Dios non kun dili yawanon. Diin ana ang kasina og ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Ana usab ang kasamok sa tanang matang sa daotang buhat. Kanunay na ay samok sa unahuna og ang mga buhat mo resulta og kasamok. Mo resulta gayud og kasamok sa pamilya, kasamok diha sa iyang pagpuyo. Apan ang kaalam nga gikan sa langit una. So dinhi giklaro ni Santiago mga kaigsuonan unsa ang kalahian sa duha ka klase kaalam. Ang kaalam nga langit non, yawanon, maura na sila. Ang kaalam nga kalibutanon og yawanon, maura na sila. Pero lahi ang kaalam nga langit non. Ato gyud nang giklaro, lahi ang kaalam nga langit non. Ang kaalam nga kalibutanon og yawanon, mauna sila'y pareha. 17 apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli unya makigdaiton maaghop mahigalaon maluluyon maayog binuhatan dili usab kini pilian og dili tigpakaron ingnon. Mao ni mga kinaiya o matang sa kaalam nga langit non. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa bini nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. So dinhi giklaro mga kaigsuonan ang duha ka klaseng kaalam. Og giklaro mga kaigsuonan nga ang mga kinaiya sa duha ka klaseng kaalam. So karon mga igsoon dili nagyud ta inosente og dili nagyud ta ignorante mahitungod sa duha ka klaseng kaalam. So atong utingkayon o sisaon ang atong kaugalingon asa man sa duha ka klaseng kaalam ang naa sa atong kaugalingon karon. Hinumdumi ang kaalam mga kaigsuonan nga tawhanon or kalibutanon o yawanon nga kaalam muhatod na sa tao sa kalautan. Muhatod ni sa tao sa kalaglagan. Muhatod ni sa tao ngadto sa kalisdanan. Apan ang kaalam nga langit non gikan sa Dios muhatod na sa kinabuhing gipanalanginan. Now, daghan kaayong mga gihisgutan ang balaang kasulatan mga igsuon mahitungod sa kaalam. Bless kayo ang tao nga naay kaalam mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay kanunay siyang magmadaugon. Bless kayo ang tao nga naay kaalam nga gikan sa Dios. Kay kanunay siyang magmalampuson taliwala sa mga kalisdanan. Taliwala sa mga pagsulay mga igsuon ko sa Ginoo. Now, kanus aba mo abot ang kaalam? Si Apostol Santiago doon na siya sulti mga kaigsuonan nga kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam papangayo asa sa Dios. Lamang daghang kaayong mga taong nangayo pero wa pagyapon ang kaalam. Sa unang mga panahon mga kaigsuonan sa panahon ni Haring Solomon, ang gipangayo ni Haring Solomon mga kaigsuonan ko sa Ginoo walay lain kaalam. Sa diha nga nangayo si Haring Solomon og kaalam, dili lang kaalam ang gihatag sa Dios kundi ang tanang mga butang. Nganong tanang mga butang ang gihatag sa Dios gawas sa kaalam nga gipangayo ni Haring Solomon? Kay ang tao nga nakabaton og nakadawat sa kaalam sa Dios sultihan ti ka kapiyalan na sa mga butang. Usa sa mga ilhanan nga ang tao naay kaalam gikan sa Dios, nakadawat og nakabaton sa kaalam sa Dios, muabot kaniya ang mga butang. Mga buluhaton, muabot ngadto kaniya ang mga panalangin.
ang kaharuhay. Kay ngano man, ang tao nga dili makabaton og makadawat sa kaalam gikan sa Dios, kung tiyala na sa panalangin, mag-abusar na, magbinuang na, magbisyo na, ang uban magbabay. Kabantay mo dunay mga tao nga makadawat ganay kwarta unya dili maalamon na ay walay kaalam gikan sa Dios, magbisyo na sila. Mangbabay na sila, moadto day na sila mga beer house. Mahimong kawang ang panalangin sa Dios. Mao na nga ang kaalam nga, ang tao nga nakabatog kaalam sa Dios, piyalan gyud na og panalangin sa Dios. Tagaan gyud na og panalangin. Pero ang tao nga wala magbaton og kaalam gikan sa Dios, kuli kayo ng panalanginan sa Dios. Muhari gyud nagkalisod, muhari ang kagubot, muhari gayod ang kawaladon, ang kaguliyag kasamok. Maunay gipakita sa mga tao nga nagbaton sa kaalam sa kalibutan o wala makadawat sa kaalam gikan sa Dios. Usa sa mga tao, mga kaigsuonan nga nakadawat sa kaalam sa Dios si Haring Solomon. Sa kaysaysayan sa tibuok Biblia, walay makaapas kang Haring Solomon nga pagkamalamon. Lamang dili ba matagak, wala ba'y makapukan kaniya kon siya malamon. Mga igsuon kos Ginoo, ang tao nga maalamon kung dili na gani kanabitang dili na gani magtipig sa mga minsay sa Dios o sa mga pasidaan sa Dios, malagmit mapukan usab siya. Ang nakapukan ni Haring Solomon, mga kaigsuonan, tungod kay gibiyaan niya ang mga minsay sa Dios. Ang minsay sa Dios nga nag-ingon, ayaw pagbaton og laing Dios, pero niabot ang panahon si Haring Solomon, niyukbo siya sa mga Dios siyang asawa. Daghan kay sag asawa, mga kaigsuonan, o niya dito siya niyukbo. Mao na nga usa sa makapukan sa usa ka tawo nga nagbaton og kaalam sa Dios, kana bitang muyukbo og mudawat og laing mga Dios. Kana bitang mudawat og laing patakaran nga kalibutanon. Now, kanusa ba madawat ang kaalam, mga kaigsuonan? Ingon si Santiago, kinahanglan mangayo siya sa Dios. Ang gipakita ni Jesus, kung mangayo ka nga wa kay gibuhat, dili sad na mo abot ang kaalam. Samara po na sa usa ka tawo, kung ikaw mangayo kag trabaho sa Dios unya di ka mang-apply. Dapat kung nangayo ka, mga kaigsuonan, dapat do na kay buhaton. Kung nangayo ka sa Ginoo, Lord, tagay kog asawa, dapat mangininguha sad ka. Dapat pangayoon sa dimo ang mga ilhanan kung kana bang bayhana mao imong paninguhaon. Uban na nimong paningkamot ang imong mga pangayo, ang imong mga hangyo. Kay dili man na mo abot kanimo nga dili nimo na applyan. Kung nangayo kag trabaho, hala pang-apply trabaho. Kung nangayo kag kaalam gikan sa Dios, unsa may angay buhaton, Pastor Gideon? Kung nangandoy kag kaalam nga espirituhon ng langit nun, mga kaigsuonan, basaha kanunay ang Biblia. Basaha kanunay ang Biblia og ikinabuhi. Kay sa panahon nga makigsulti ka kanunay sa Dios pinagi sa pagbasa sa Biblia og pagkinabuhi niini, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, takos og angayan ka nga makadawat sa kaalam gikan sa Dios. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, miingon siya diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Giingna ni Pablo si Timoteo, nasayod ako nga nagbasa ka na. Nasayod ako sikad sa imong pagkabata, nagbasa na kag Biblia. Sikad sa imong pagkabata, unya ingon siya, mauni ang naghatag nimong kaalam. Mao hinungdan nga si Haring Solomon, nagsulat siya anang panultihon. Kay ang panultihon puno na sa kaalam nga langit nun. Kanunay siyang nagtambag og ang kaalam nga langit nun, mga kaigsuonan, puno sa maayong panambagon. Puno, mga kaigsuonan, sa gitawag og mga pamaagi nga langit nun. Kung moingon ganitang pamaagi nga langit nun, hingpit na siya. Dili gyud na siya mapakyas. Sa laing bahin, mga kaigsuonan, usa sa mga ilhanan nga nakadawata sa balang espirit, langit nung kaalam, kanang pag-abot sa balang espiritu. Ngano man, sa diha nga ang balang espiritu muabot na sa kinabuhi sa tao, masayod na ka sa mga butang nga wala nimo masayri kaniadto.
sa dihang muabot na nimo ang balang espiritu mga kaigsuonan kos Ginoo. Ang mga butang nga wala nimo masayri kaniadto, imo na nang masayran. Og ang mga butang nga wala nimo mahibal-i, imo na nang mahibalan. Munang bless kayo ang tao nga nakadawat sa gasa sa Dios nga mao ang balang espiritu. Kay sa panahon nga moabot kaniya ang balang espiritu nga matud pa sa sulat ni Apostol Pablo nga atong gibasa, mao kini ang mga tinagong butang. Nga wala ipadayag, pero gipadayag sa Dios ni adto lamang nahigugma. Kung atong balikon pagbasa mga kaigsuonan, dunay mga tinagong mga butang nga wala ipadayag, pero gipadayag sa Dios mga kaigsuonan. Ang nakadawat mga kaigsuonan, mao lamang katong mga tao nga nahigugma. Asa gud nako to nabasa dapit mga kaigsuonan kos Ginoo. Ingon siya dinhi sa kapitulo 1 Korinto kapitulo 2 bersikulo 9, hinuon sumala sa kasulatan, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala ipakita o madungog o ang wala gayod palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Ang giandaman di ay sa atong Dios katong mga tao nga nahigugma kaniya. Juan 14:15, kung nahigugma kita ni Jesus, nagtuman ta sa sugo ni Jesus. So ang pulong mga kaigsuonan nga pulong pagdawat sa kaalam, pulong pagdawat sa balang espiritu, nagpakita na sa tinuod nga trabaho. Nagtuman ka, nagsunod ka sa mga sugo sa Dios. Pero kung wala ka magsunod o magtuman sa sugo sa Dios, ang mahitabo asa man day ka nagtuman. Di magyud mahitabo nga wa kay gibuhat. Di magyud mahitabo nga wa nimo gamita ang kusog, ang imong lawas. Naagog kay kusog, naagog kay gitagaan kag mayong panglawas o panalangin. Asa man day nimo ni gigamit kung wala nimo ni gamita alang sa kahimayaan sa Dios. Kung wala nimo gamita alang sa kimaya sa Dios, tuan nimo gigamit alang sa dautan o sa pagbuhat og dili maayo. Og hinumdumi ang pagbuhat og dili maayo mo resulta gyud nagdili maayo. Unya ang mga butang nga dili maayo, ikaw ra puy mo ani ni ana. Mao na nga kung nangandoy ka o nangayo ka og mga maayong butang, maayo nga panglawas, maayo nga pagpuyo, maayo nga kinabuhi, igsuon kos Ginoo tarunga ang pagpuyo og paggamit, tarunga paggamit ang tanan nga nanimo. Ang pagbaton sa balang espiritu mga kaigsuonan, usa sa mga pamaagi ug gilanan nga naa nimo ang balaang ang kaalam nga langitnon. Ang kaalam nga langitnon mga kaigsuonan, kung imong tan-awon makadiscern ka, makaila na ka, makasabot na ka og masayod na ka karon og sa umalabot. Bisan sa mga damgo, mga kaigsuonan, imo nang mabasa, imo nang makuha ang mensahe sa mga damgo sama ni Jose. Nindot kaayo mga kaigsuonan kung makabaton ta sa espiritu sa Dios. Hinumdumi si Apostol Pablo niini maong sulat, nagsulti siya sa tulo ka klaseng espiritu. Ang espiritu sa tao, espiritu sa Dios, ug ang espiritu niining kalibutana. Pero nindot kayo ang tao nakadawat sa balang espiritu. Kaysa dihang makadawat ka sa balang espiritu, makabasa bisan ka sa mga damgo. Pero doon ay mga pinasayang gasa sama ni Jose, mga kaigsuonan ko si Ginoo. Si Jose usa ka tao nga nakbaton og espiritu sa Dios. Kung imong lantawon mga kaigsuonan ang Genesis, si Jose usa ka tao nga nagbaton sa espiritu sa Dios. Matod pa diha sa Genesis 41 bersikulo 37. Nakauyon nakauyon si Paraon og ang iyang mga opisyal sa maong plano. Og miingon si Paraon kanila, asa man kita makakitag laing tao nga sama kang Jose nga nagbaton sa espiritu sa Dios. Mao na nga importante mga kaigsuonan, magbaton ta sa langitnong kaalam og sa espiritu sa atong buhi nga Dios. Sa panahon nga niya nato ni atong gayod nga kana bitang ampingan, dili nato tugutan nga makasalata, dili nato tugutan nga maka supak ta sa mga patakaran sa Dios, sa mga gidili sa Dios, sa mga butanga
Wala kana bitawng dili ikalipay sa Dios. Mga buhat nga sa lawayon at tubangan sa Dios kinahanglan ato na siyang likayan. Maunay mga buhat nga nagpakita nga giampingan nato ang kaalam nga langit nun og ang Espiritu sa Dios nga iyang gigasa diri kanato. Unsa may mga pamaagi aron pagpakita nga giampingan nato ang mga gasa nga gipial sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Una, ang pagbasag Biblia. So ato ni siyang paningkamutan nga magbasag yung tag Biblia, maminaw ta sa pulong sa Dios og padayon nato ning tipigan og ato ni siyang ikinabuhi. So munay mga pamaagi mga kaigsuonan nga nagpakita usab nga giampingan nato ang mga gasa sa Dios. Ang balang espiritu ug ang langit tong kaalam kanunay basag Biblia ug kanunay paduol sa atong buhing Dios. Kanunay paghimog mga awit dayga kanunay ang Dios mga kaigsuonan kos Ginoo. Okay, salamat sa ato ang buhi nga Dios mga kaigsuonan. Nay ni sapaw imuhang sound. Salamat kay sa pagtagad. Okay, kay wala ko mag-headset mga kaigsuonan tungod kay kusog lang yun kaayo. O niya, pwede raman po na kong pahinayan biya. Okay, salamat kaayo. Nya naaray mo aksyon kusog sa ako ning gadget. Salamat kay ni Ria Javier no Rojas na sapaw imuhang sounds no. Basik kana. Okay, wala naman. Wala na ni sapaw gyud. Okay, salamat kayo sa pagpakabana. Muna nga aron maampingan nato mga kaigsuonan ang gasa sa Dios nga naangkon nato nga mao ang langitong kaalam, nga mao ang balaang espiritu. Mga kaigsuonan kos Ginoo, magbasa tag Biblia. Kabantay mo, lahi ra gyud ang kinabuhi sa tao nga way basa-basag Biblia kaysa tao nga tinud-anay nga nagbasag Biblia. Lahi kayo. Ako ning nakita sa akong kinabuhi. Kaniadto og karon dako kay kalahian ang akong kinabuhi. Kaniadto madala ko sa mga kalihukan sa kalibutan. Maibog ko, mangandoy ko. Pero sa dihang nagsigi kog basa sa Biblia og akong gipangayo sa Ginoo nga iya kong dasigon og tabangan nga ako ning matipigan. Kana bitaw akong ma-memorize. Kana bitaw akong mahinumduman ang mga mensahe sa Dios. Dili man tuod tanang mga bersikulo ma-memorize nato. Pero ang mga mensahe diha sa mga bersikulo tabangan tas Ginoo sa pagtipig. Kay ang balang espiritu ang iyang trabaho mauman ang pagpahinumdum sa mga pulo nga atong nakatunan. But ipasabot kinahanglan nga magtuon ta sa balaang kasulatan. Usa sa mga makababag sa pagbasag Biblia kining cellphone. Number 1 nga makaguba sa oras sa tao ang cellphone. Unsa may buhaton Pastor Gideon aron kining cellphone mahimong panalangin sa akong paglakaw diha sa akong pagtuo sa Dios. Kuhaa ka ng mga games sa imong cellphone. Kuha ka ng mga apps nga muguba sa oras sa imong kinabuhi para sa Dios. Kuha ka ng mga picture o kanang mga buhat nga kalibutanon nga naa sa imong cellphone. Ayaw pa-download, ayaw pag-search og mga butang nga makaguba sa imong paghigugma sa Dios. So ang imong buhaton, downloading mga Bible ang imong cellphone. Downloading Bible o niya mga bersikulo. Kanunay nimong tagaan og panahon ang Biblia. Pwede ra gyud kaayo nga naa kay Messenger, pwede ra gyud kaayo nga naa kay Facebook. Pero kung naa kay Facebook, kinahanglan imo na siyang butangan og mga bersikulo o pangitaa ang mga higalasad nga mutabang nimo sa paglig-on o pagdasig kanunay sa pagbasag Biblia. Ikaduha mga kaigsuonan nga makaguba sa imuhang oras sa pagbasag Biblia kay ang una cellphone bandayanan. Ikaduha mga barkada. Pagpili og mga barkada nga kanang walay bisyo.
pagpili og mga barkada nga dili kalibutanon, kundili mga barkada nga mutabang kanimo nga mas makaduol ka sa pagsimba sa Dios. Mas maduol nimo kana bitong maduol ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Nindot kaayo kung naa kay mga Bible study. Kanang mga Bible study nga mo kanang mga Bible study nga dili pag mugna og mga pagdebate. Kay kung magmugna man gud nagpagdebate ang pagtuon sa pulong sa Dios, muani kaana og garbo. Kabantay mo anang mga nagdebate. Ang imong mata makit-an nila garbura gyud. Garbura. Dili man nimo makit-an ang kamatuoran ana mga nagdebate. Ang asa nimo makit-an ang kamatuoran? Dili sa mga nagdebate. Diha sa balaang kasulatan, diha kang Kristo lamang makit-an ang tinuod nga kamatuoran. Kanang mga nagdebate, igo ra man na silang migamit sa Biblia para pagpukan pod sa mga pulong nga naarpod sa Biblia. Kabantay ka anang mga debatidor bisan sa social media, Biblia ra gigunitan. Ang gugma, minggamay, ang kaalam sa kalibutanon, mao'y midako. Pero unsa may gipakita sa Biblia? Unsa ang gipakita sa Biblia? Unsa gipakita sa Biblia mahitungod sa kaalam nga kalibutanon? Ingon si Santiago, dili mapainabsanon na ang kasina. Mao na kabantay mo mga kaigsunan, ang taong na kasina kanunay nang muguba. Kanunay nang mangitag pamaagi aron maguba tong karatula nga iyang gikasinahan. O tao o bisan kinsa, wa nay lain nga buhaton. Pero ang taong nagbaton sa kaalam sa Dios, kanunay mapailubon. Kanunay mapaobsanon. Apano saon gani aron mabatunan nimo ang kaalam gikan sa Dios pangayua og magbasag Biblia. Pagbasag Biblia, kasi ako nang gikaingon, ang akong kinabuhi kaniadto nga walay basa-basag Biblia. Yes, moadto kog simbahan. Mo pasan, mo baking, ko og gitara kay moadtog simbahan. Yes, ang Biblia, ang ako ang gitara dunay Biblia sa iyang sudlanan. Sa iyahang kanang murag bulsa. Kaya akong gitara sa una do na may bulsa. Unya dito na ako isulod ang Biblia ug ang notebook. Pero ang naitabo ay basa-basag Biblia. Ubasa ra kung naay Bible study, dili man na insakto nga mubasa ra ka kung naay Bible study. Ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan, basahon nimo ni adlaw ug gabi. Unya ikinabuhi na og ang gisaad muuswag ka. Pero ngano daghang kayo mga Kristiyanon nga wala muuswag? Ang uban gani wala gyud muuswag, nagsige ra og inana ra gyud. Unya ang uban sa di kunhod gyud punoon. Imbis mo muuswag, hala ni kunhod. Ang nahitabo ni balik sa kalibutan. Pero dili na siya maoy katapusan alang ni adtong buhi pa. Kay ngano man napay higayon ang pinakakuyaw katong nangamatay na absan sa kamatayon nga tua sa bisyo. Atong inumduman na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ayaw ni kalimti ang pwedeng muguba sa imong oras aron mabatunan nimo ang kalam sa Dios. Cellphone. Kanang cellphone bantay. Wa kay gi-download diha nga makaguba sa imong oras para sa Ginoo. Mga barkada pilia. Ang mga simbahan pilia kay naamang goy mga simbahan mga kaigsuonan nga dili katudlo ag Biblia. Pero tabi noon na Mao na mga kaigsuonan nga magbantay ta. O magamping ta. Munang giingon sa Biblia mga kaigsuonan, pag maigmaton o pag mabinentayon kamo. Medyo hinay ang ako ang signal dire mga kaigsuonan tungod siguro ni sa kuan na ron panahon nga may dagom-dagom na. O niya kung may dagom-dagom na murag hinay-hinay gyud ang ako ang
kuan diri kanang ako ang wifi og akong gipasalamatan ang Dios nga doon natay nakuha nga mga mensahe. Di nakailata sa tulo ka klaseng espiritu og dunay duha ka klaseng kaalam. Og gitagaan tag higayon sa Dios nga pagpakisayod, pagpakigsusi, pag-examine sa tong kaugalingon kung unsang klaseng kaalam nga niya kanato. Unya kung unsa may naa nato nga kaalam, gamitan na sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw gamita sa pagpangumpara sa imong kaalam ngadto suban. Kay wala kay maani ana, wala kay makuha. Kung naa kay kaalam mga kaigsuonan, ayaw na ipangumpara sa uban. Lamang gamitan na sa imong pagpangalagad sa Dios sa paagi nga makatabang ka sa uban. Ang kaalam nga gikan sa Dios, mga kaigsuonan mo pasabot na. Kantigo na mo pasabot sama sa kinabuhi ni Jose. Dunay mga tao nga nangutana kang Jose mahitungod sa damgo o niya gidiskasan ni Jose og dako kay nakatabang si Jose sa nasod sa Ehipto. Og tungod kay dako kayo nakatabang si Jose, pati ang tanang Ehipto, ang tanang mga taong Ehiptohanon, pati ang mga tao nga naa silingan lungsod sa Ehipto, naluwas silang tanan. Mga igsuon, ang kaalam nga langit nun, makabag-o, makapausab, og makaluwas sa imong kaugalingon og sa imong pinuyanan. Busa dili nato tugutan nga di ta makabaton og kaalam nga langit nun. Ato hinuuning paningkamutan ug atong sugdan ang pagbasa ug pagpaminaw ug pagkinabuhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Lamang kinahanglan magmatngon ta, magmabinantayon ta kay daghan kayong pwedeng muguba sa imong oras aron dili mabasa nimo ang Biblia. Pangutana, kapila na bakaha nimo na human ang Biblia? Kung nahuman nimo, imo bang ikinabuhi? Ang ubang mga Kristohanon ambot lang nakabasa ba og usa ka libro sa Biblia. Usa man pong libro ha. Kung nabasa nimo ang usa, duha, tulo ka libro sa Biblia, imo bang naikinabuhi? Now, dili nato maikinabuhi ang pulong nga naa sa Biblia kung wala nato masabti. Dili usab nato masabtan kung wala nato ang balang espiritu. Muna nga, kung naa nato ang balang espiritu, dili nato pasubon. Dili ta magbuhat og mga buhat nga makapasubo sa Dios. Dili nato supakon ang mga sugo og mga pamaagi sa Dios. Unsa may makapasubo sa Dios? Di ba kana mang pagsupak sa pamaagi sa Dios? Kung supakon nato ang pamaagi sa Dios, pertindagahana mga kaigsuonan ang pamaagi sa Dios. Mao na nga kinahanglan magbantay ta. Gusto ba kang mabag-o na ang pamaagi sa Dios? Dili maayo nga sige kag request og bag-uha ko Ginoo, mabag-o unta ko. Unya wala nimo ikinabuhi ang pamaagi sa Dios. Kay nintuo kas mga wali nga ang Ginoo ray mo bag-o, tinuod man ang Ginoo ray mo bag-o, pero do na say pamaagi og ikaw ang mubuhat. Tinuod na mga kaigsunan ang wali Ginoo ray mo bag-o, pero kanus aman mo abot ang kabag-uhan sa tao. Kung tumanon og subayon ang pamaagis Ginoo. Ang Ginoo mo bag-o, pero ang trabaho naa sa tao. Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Kumusta naman tong mga taong Kristohanon nga nagpahiuyon? Ingnon lang nato, babag-o na sila. Yes, mabag-o na sila kung mo desisyon sila. Mo desisyon sila nga buhato nila ang pamaagi sa Dios. Unsa may pamaagi sa Dios diha sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Ayaw pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi. Pinaagi. Dapat masabdan nato na ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Sunaan nato ang trabaho. Atong trabaho ang pagbag-o sa atong panghuna-huna. Unsa may mga pamaagi aron mabag-o ang imong una, kung ang imong cellphone gibutangan nimo mga skandal, gibutangan nimo mga marites diha. Unya mas hilig kay kamulantaw atong mga vlog nga magkangisi ka nga wa kay makuha. Inana ba ka nga klaseng pagkakristohanon? Unya mga ikag panalangin sa Ginoo? Wa ka kuyapi? Wa ka na mailab?
Mga igsuon, sige kag pangayo, Lord, tagay kog mayong panglawas. Unya nagpagutom ka, nagpapasmo-pasmo ka. Wa ka ana maskam. Mga igsuon, sultihan ta mo. Naa nato ang trabaho. Kay ang trabaho sa atong Ginoong Hesus, humana. Maubitaw ng kanos aba maluwas ang tao. Kung muduol siya sa Ginoo, ang Dios gahulat na kung kanos ata mo lihok. Kung lihokon nimo ang minsay sa Dios, tinuod nga naay panalangin. Tinuod nga naay kausabang kabag-uhan ang imong kinabuhi. Pero kung ang pagbasa nimo sa Biblia wa nimo buhata, pitok-pitok na lang ng imong mata, wa gyud panalangin nga moabot. Tinuod na. Kung ang pamaagi sa Dios nga ako nakatunan wala pa nako i-apply, dili ta mag-uban. Dili ta mag-ila. Apan tungod kay ni desisyon ko nga akong ikinabuhi ang pamaagi sa Dios. Nagkaila ta. Mga igsuon, akong mga pagampo man ni, tabangan ka sa Ginoo sa pagbuhat sa mga pamaagi nga nas Biblia. Likaya na to ang mga buhat nga nagpakita sa tawhanon nga kaalam, yutanong kaalam, o paningkamutan na to ang pag-apply sa mga kinaiya nga nagpakita sa langit nung kaalam. Actually, mga kaigsuonan, naaramag yun na to ang desisyon. Sama sa gisulti ni David ni Paul. Mga kaigsuonan, kung ato ang balikan at rasan ang iyang mensahe diha ragyapon sa kapitulo 2 sa Korinto, miingon siya dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga bersikulo 2, nakahukom ako nga kalimtan ang tanan butang gawas kang Hesukristo. Dapat mo desisyon ta. Dapat mo desisyon gyud ta. Unya ang imong pagdesisyon buhata. Moingon ka sa imong asawa, day mubiya na gyud ko sa imong bisyo. Unsaon pagbiya sa imong bisyo nga di man nimo kayang biyaan ang imong barkada nga mooy mudaldal sa bisyo? Biyai usa sa makadyot imong barkada, wala magpasabot nga imo nang pasagdahan sila. Kung mabag-og bahingpit masangkap na ka, walihan na nimo sila. Kung gusto kang mabago, desisyon ni. Ayaw ilara ang imong kaugalingon nga sa pagtuo nimo nga ang maayong panglawas imo rang mapangayo. Ngayo kag maayong panglawas, libre ang matag usa mangayog maayong panglawas. Pero kinsa may makadawat sa maayong panglawas, kinsa may tubangon sa Dios. Katong mga tao nga naminaw og mingbuhat sa pamaagi sa Dios. Mayong gabi ni Napoleon Romano ding Lasa, agri ako sa imong wali pastor, salamat sa imong tema karon, uban nanawa ka sa labing makagkahom sa tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, ako lang ipahibalo karon nga pizza 15 hangtod sa pizza 16 17, wala ko'y live. Pero kung kusog rang wifi dito sa Negros, maka-live ko. Kaya na ako sa Negros ana, ako'y muwali pagka 16. O dalaygon ang Dios magapanalangin sa mga kaigsuonan nato nga mo apil. O akong gipasalamatan ang Dios tungod kay magdala kog mga radio set alang sa ato mga suking tipaminaw sa 95.3 sa Shine FM Balok Santo Niño Tanhay. Kato mga makatubag sa mga pangutana, pwede ra gyud kaayo makadawat mo og FM radio set. Kadawat jud mo ana kay gitabangan ko sa Ginoo og ako sa ning gugma ang pagtabang pod sa mga listener katong dili kayang makapalit og FM radio. Pero kung makatubag gyud ka, bisag kaya ka makapalit, pwede nimong dawaton og ihatag po nimo sa uban. So ana lang mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Lamang ni adto nga gi-announce nako nga mixer dili kay ko ka
dili pa kaayo ka function karon tungod kay ang atong recording dili pa pud ka function. So wala ko unsay gyud pinaka gaan og pinaka kana bitaw gikinahanglan maoy akong giuna. So ang akong giuna diri Shine FM 101.3 diri sa Malabuyok. Mao nang akong giuna gyud mga kaigsuonan. Mao na nga ang panalangin sa Dios nga miabot gipiyal gisalig sa Ginoo sa amo ang sa kuha og sa akong asawa sa akong pamilya gigamit nako diha sa buluhaton sa Ginoo. Og kining tanan nakit-an sa Dios. Kit-an pod sa Ginoo kinsa tong tawo nga matinud-anon nga nagsubay sa pamaagi sa Dios. Kay ang tawo nga matinud-anon makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios sumala sa gipamulong ni Haring David diha sa Salmo 18:25. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagtabang kanunay sa atong kinabuhi. Ako nagtuo nga tabangan ka sa paggamit sa mga cellphone nga naa nimo. Giyahan ka kung usaon nimo ni paggamit. Sa paagi nga mapasidunggan og maalagaran nimo ang Dios. O giyahan ka sa pagpili o pagdesisyon sa pwede nimong mabarkada. Ayaw pagbarkada sa mga tao nga modaldal nimo ngadto sa imperno. Hinuon, barkadaha ang mga tao nga modala nimo ngadto sa Ginoo. Aron kadtong imong mga barkada sa kalibutan, imo usab silang madala ngadto sa gingharian sa Dios nga atong gialagaran. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ako nagtuo nga nagpanalangin ang Dios sa matag usa. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. Dunay nag-request diri tumawag ka. Ako ning tagaan og pagtagad. Tumawag ka. Diri sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. O niya kay naamay nag-message diri kay yes Lord, amen, hallelujah. Kay kung naamoy mga pangutana pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato ang panag-uban. Okay, tumawag ka diri lamang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi may pagpaminaw gambangay nina. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin. Ngunit nanatili pa rin Sa buhay mo mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Saan mong may handang tutulong sa'yo. si Jesucristo. Si Evangeline Buko Galay, salamat pastor sa imong pagpagamit aron mapalapnag ang mensahe sa atong buhi nga Dios. Si Raquel Lopez, pastor, good evening na ako'y PM nimo. Salamat kaayo Sister Raquel, ako niya nang masahon. Alang sa mga mo PM pwede ra gyud nga mohatod og mga mensahe sa ako ang FB account o sa Messenger. Gideon Candelario. O pwede ra gyud mo text sa ako ang number 0932638434. Bakit minsan kahit dali natin lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo sa kanan. Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, sa kakapalang tatawa sa
Ayaw gyud pagpakawala sa paglaom. Ang tanan dunay solusyon. Si Gambangay matud pa ni nindot imong minsay. Salamat sa Ginoo. Aduna tay nakatunan og dapat nato ning tipigan. Si Chong usama ni pagbasa. Si Gam, thanks for the word of God, pastor nga imuhang gi-share. Salamat sa Ginoo. Ang Dios magauban, magpanalangin ka natong tanan. Oras sa ato ang programa with Shine FM 101.3 alas 9:45 nasa kagabion. Walang imposible sa Panginoon. Alang sa mga pamilya no, sa mga ginikanan, akong hangyo ninyo mao ni. Akong tambag ninyo. Monitora ang inyong mga anak. Labi na ang inyong mga anak na nag-eskwela, monitora sila. Inyo man ang responsibilidad kanang inyong mga anak, responsibilidad ninyo ang pag-atiman. Ang pagmonitor. Unsa may inyong buhaton sa inyong pagmonitor? Nani ni. Monitora ang ilang mga barkada. Kay kung nagpa-eskwela ka or nagpatrabaho ka sa imong mga anak, imo rang gipasagdan sila sa pagtuo nga gisalig kay buutan, sultihan ti ka daghang nagubaan ng salig. Kung gusto ka nga dili maguba ang imong pagsalig, unaha si Lord. Kung moingon tang unahon nato si Lord, buhata ang iyang pamaagi. Tutuki ang imong mga anak. Tudloi matud pasarbaho sa inahan, ang trabaho sa inahan, mutudlo, musulti. Monitora ang inyong mga anak kung kinsay mga barkada sa imong mga anak. Tambagi may nga dili gyud sila makabarkadag hinginom. Kay samas akong kaila, ako siyang giingnan. Kanang imuhang anak nga tuas sa syudad, papaulian na dire. Kay mas maayo nga naa dire kay makapangalagad pa nagnaapan ay kaugmaon. Kaysa manarbaho sa syudad og makabarkadag hinginom, wa gyud nay kaugmaon. Tinuod na oy. Wa pagani pamilya maglisod na unsa pa kaha kung naanay pamilya. Muna ang mga ginikanan, ako mga pagdasig ninyo. Monitora inyong mga anak. Sa Panginoon. Awit makalangit kinabuhing bag-o o niya mag-ampo ta. Pasalamat ta sa Ginoo sa dili pa ta manamili. Sa dili pa ko manamili. Ang Dios na higugma kanimo kanako og ako nga gihatagag kadasig sa Dios. Moingon kong gihigugma ko kamong tanan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nadunggan, diin among nasabtan ang mga mensahe niini. Salamat o Dios nga imo kaming gisuginlan, imo kaming gitudluan aron kami makapangalagad kanimo o makasunod sa sakto nga mensahe magkinabuhi kanunay sa kinabuhi sa imo mga pulong. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami aron sa pagpasalamat kanimo o Dios. Salamat o Dios sa mga pulong nga mao'y among panalangin niining among panag-uban sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Dios bisan pa sa akong igsuon nga nangayo nga makaanak iyang asawa, ikaw Dios magapanalangin, ikaw Dios magatagbo, ikaw ang Dios maghatag kanila og anak Ginoo nga magsabak ang iyang asawa og ang iyang ang iyang asawa Ginoo nga magsabak og bata nga mga lagad kanimong mahimong panalangin nila o Dios. Bisan pa sa iyang gipangayo nga kusog lahutay, imo siyang dasigon sa pag-ensayo Ginoo. Imo siyang dasigon og dili siya mutapol Ginoo sa pag-ensayo aron do na sa hangin og kusog nga iyang magamit sumala sa iyang sports nga giapilan Lord. Bisan pa sa mga kaigsunan nga naay mga balatian, I declare healing in the name of Jesus. I declare healing. Bisan pa sa mga kaigsunan nga nanarbaho, ikaw Dios maghatag kusog protection. Nagnegosyo ikaw Dios magapanalangin kanamong tanan. Salamat o Dios imong panalangin nga mao ang imong pulong nga among nakatunag na sabtan. Ako silang itugyan isalig kanimo lamang in Jesus name. Amen. Amen.
Pwede ra gyud kaayo mo makachat sa ako ang account, messenger o makatext sa akong number. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kini inyo igsuon Pastor Gideon. Moingon na sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mga pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan, mga pagday, mag-aawit. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Alin